Aniyan ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, babaeng buntis nga dalhon unta sa mga pulis sa ospital nanganak sa mobile patrol. Duha patay, 7 angol sa managlahing bangga sa sakyanan sa Davao City. Sa detalye sa itong mga balita, usa ka babaeng buntis nga dalahon unta sa ospital kay nagbati na nakaanak sa mobile patrol sa Bunawan Police Station 6 kagabi Mayo 7, 2026. Himsog ang gianak sa buntis nga usa ka batang lalaki. Anyang report ni Eugene Hinutan. Sulod mismo sa mobile patrol sa Bunawan Police Station 6, nakaanak ang 32 anyos nga si Kyrie Joy Zineza samtang nagbiyahe padulong unta sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Nahitabo kini alas 6 Huwebes sa gabi, Mayo 7 ning tuiga. Himsog nga batang lalaki ang gihimugso ni Kyrie Joy. Kini na ang ikaduhang anak nila Kyrie Joy ug sa iyang live-in partner nga si Judel Bation, 44 anyos. Sumala sa Bunawan Police, pasado alas 5 na sa hapon ni anang adlaw na nawag og assistance si Judel nga magpahatod sila sa SPMC. Niining tungura ni buto na diay ang panubigo ni Kyrie Joy. Natagbuan na lang sa mobile patrol sa crossing Bunawan ang tricycle nga unang gisakyan nila Kyrie Joy ug Judel. Sa buhisan Tibungko, naabdan og pagpanganak si Kyrie Joy. So nigawas naman yun ang bata, mautong i-assist na lang siya sa katong family o sa police crew. And then, idala sila sa pinakadulo na ospital isang apostanda. Diharapon sa may bandang Tibungko. Aminado si Judel na imbes sa Central 911 manawag, sa Bunawan Police Station siya na ngayog tabang aron madala dayon sa ospital si Kyrie Joy. Nawag nung sa squad, hindi na niya makaya. Kaya yung gawas na daw ang nabigon. Nanluya ng itong asawa, sir. Wala ko lang na mag-sidecar mi ako muna. Bisig makuha na siya, mag-usay may tabo ba. Matong tawag ko patrol. Matud ni Judel, wala sila magdahom nga ingon anang adlaw mga anak si Kyrie Joy. Kaya ang among Judith gina pag-ultrasound na mga sir, ang among doktor mga ilibin pa ang iyahang Judith. Kaluyan sa Ginoo na maayo yung paggawa sa bata. Kung ako siya na wala inspeksyon ang bata. Ikaduhang higayon na nga nakaresponde ang Bunawan Police Station o mga nakay nga mga residente. Busa may mangno sa kapulisan. Kung mahimo, dapat in advance, maplano na ninyo yung pagpanganak. Dili na hulaton nga kanang mabutuhan pa mo panubigon para manawag mo. Kaya ang proper dapat natawagan nato, ang 911 nato para naging proper na medical na team na ma-assist instead of sa police. But nevertheless, if ang anang mahitabo na naay mga urgent jud kayo nga sama atong nahitabo, ang pulis kanunay naara para mag-responde. Okay na ang kahimtang ni Kyrie Joy ug sa bata, pero problema karon sa iyang pamilya ang pagbayad sa kapin 19,000 pesos na ilang bill sa usa ka pribadong hospital sa Tibungko, Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Duha ang patay, 7 ang naangol sa nahitamong bangga sa managlahing lugar sa Davao City kagabi Mayo 7, 2026. Sa ilang Tibungko Road, duha ka motorsiklo ang nagbangga. Samtang nabangga sab sa nakaparadang dump truck ang usa ka bao-bao nga tricycle sa may Katalunan Grande, Davao City. Anyang report ni Peng Alinyo. Bandang alas 6:40 Huwebes sa gabi, Mayo 7, 2027, nabangga sa nakaparadang dump truck ang bao-bao tricycle na adunay 4 ka pasahero at tubangan sa Carry Pair Auto Shop, Katalunan Grande, Davao City. Naipit ang driver sa bao-bao nga giila sa mga pulis nga si Crisanto Magno Lumagbas, residente sa Tacunan, Davao City. Gideklarang patay si Lumagbas sa pag-abot sa ospital. Samtang angol ang iyahang 4 ka mga pasahero. Apil na ang 3 ka anyos nga bata nga pulos residente sa Elinita Heights, Katalunan Grande ning syudad ug gipangdala sa ospital. Pasado alas 8 Huwebes sa gabi, Mayo 7, 2026, nagbangga ang duha ka mga motorsiklo sa ilang Tibungko Highway, Davao City. Subay sa report sa kapulisan, nagsubay sa opposite inner lane sa highway ang duha ka mga motor. Padulong sa norteng bahin sa syudad ang motorsiklo nga gimaneho ni John Kel Talisaysay, 23 anyos og backride nga si James Lee Omake Pareñas, 26 years old. Samtang padulong sa sentro sa Davao City ang laing motorsiklo nga gimaneho sa usa ka John Zin Cesista Fornolles, 26 years old og backride nga si Lord Ben Revilla
Emilia Laguisma, 37 years old. Dihang kalit matud pa nag-left turn si Fornolies, hinungdan nga nabangga kini sa laing motorsiklo. Sa report sa mga police, dead on arrival sa ospital si Laguisma ug nangaangon ang duha ka rider ug usa ka back ride nga gipanggalasab sa ospital. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. Buot karon sa usa ka grupo nga magtangon sa sistema sa panarbaho ang gitawag nga wage inequality kay daghang trabahante ang ubos pa ang ginadawat nga sweldo ug dili paigo sa ilang pamilya. Anyang report ni Eugene Hinutan. Muna-munang paningkamot sa construction worker nga sila Jeruel Montibon ug Dante Dente aron dunay mapadala nga kwarta nga ikasuporta sa ilang pamilya dito sa Maitom, Sarangani Province. Kalsada, ilawom sa maamagtuod flyover ang ginatrabaho karon nila Jeruel ug Dante. Above minimum lang jutay ang ilang sweldo kada adlaw. Sumala nila, dili kiniigo sa ilang kaugalingong panginahanglanon na apa ang ilang pamilya. May gani, kay libre ang ilang gipuy-an diri sa Davao City, kay doon na sila bank house. Pangkonsumo na lang sulod sa kasimana ang ilang kinahanglan. Tama na po. Di po yung nga paigok. O kwan sir, kung naon dili sir oy. Kay napa may mga estudyante, kusa kong ginikanan na nasuportahan. Kulang. Pipila lang sila Jeruel ug Dante sa mga trabahanting nang hinaot nga unta dunay laing hugna sa usbaw sa suhulan. Busa usa sa panawagan karon sa Kamanggagawa Party List Mindanao sa gobyerno ang pagpatuman og pantay nga sweldo sa tanang rehiyon sa nasod. Tungod ako sumala pa og epekto sa kinabuhi sa usa ka trabahante ang lahi-lahi nga sweldo bisan parehas ra ang gibayad nga buwis sa mga Pilipino. Sa kasamtangan nga sistema, dili parehas ang minimum wage sa matag rehiyon. Dugang sa Kamanggagawa Party List Mindanao, usahay mahal pa ang presyo sa mga palaliton sa probinsya kung ikumpara sa National Capital Region. Pero pag abot sa ato ang mga sweldo, hilahi nila. 695 ang Manila, pinakataas. 525 ang minimum wage sa Davao City. Kung sa mga pagtuon sa datos na among gitunan, wala man naglayo o pareha lang o mas mahal pa ang panaliton sa probinsya kaysa sa NCR. Gipunting sab sa grupo nga ang gobyerno na mismo ang niingon na ang angay nga sweldo sa usa ka pamilyang Pilipino kinahanglan mokabat sa 1,200 pesos hangtod sa 1,300 pesos kada adlaw. Pero layo pa kaayo kini sa kasamtangan nga minimum wage sa nasod. Busa panawagan nila nga wag tangon na ang wage inequality sa Pilipinas. Ato ang naming buntagon, buwagon, ang ganon, ang inequality pag-abot sa hisgutan ng sweldo sa tibuok Pilipinas, sa tibok nasod. Ugaling mawagtang sa hingpit ang provincial rate wage, dakong tabang kini sa mga yanong mamumuo sa matag rehiyon nga dunay ubos nga kita. Sama ni Jeruel ug Dante nga taga Sarangani Province. Mas mayo sila. Mas pabor na sa mua. Siyempre kay duwag sa kuan mong expenses maduwag-duwagan po. O yun, o mga kwan, matinood yan. Eh para ano po, para napay mga savings gamay ba? Kaya kung maura permente ang rate, kulang. Gipasabot sa Kamanggagawa Party List Mindanao, dili ayuda ang solusyon sa problema sa kapobrehon, kundi hustisya sa sweldo. Kinahanglan sumala pa nga ipatuman ang tinuod nga reforma sa wage system sa nasod aron matubag ang dugay na nga problema sa kapin 18 milyon kapamilyang Pilipino nga nag-antos sa kalisod. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Libreng tuli sa kabataan sa duha ka barangay sa Tagum, gidalit sa City Health Office. Kasaligan, durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Genie Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning siyudad sa Davao. Duna usab sila showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sapay imong gihulat, Genie na. Hinumdumi
una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kada human nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Double Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Magamit na sa mga residente sa Pantukan, Davao de Oro ang bag-ong nahuman nga balay nga proyekto sa National Housing Authority kon NHA kay ning mag-uhay lang gihimo ang turnover ceremony sa housing project ngadto sa mga benepisyaryo. Anyang report ni Peng Alinyo. Ato sa blessing of turnover ceremony sa bagong Pag-asa BP Village sa Pantukan, Davao de Oro, perting lipaya sa mga benepisyaryong residente nga nagupot sa ceremonial key kay makabaton nagyud sila og bagong balay nga gitukod sa National Housing Authority kon NHA. Ang mga benepisyaryo ang labing naapektuhan sa kalamidad ug mga pamilyang naigo sa proyekto sa gobyerno hilabi na sa road widening. Ang housing project sa NHA adunay linya sa kuryente ug tubig aron dili na maglisod ang mga benepisyaryo nga igo lang magpuyo sa ilang disenteng Pinoy-anan. Nagpasalamat ang mga residenteng benepisyaryo sa proyekto hilabi na si Congressman Jong Seniza kay natuman na gyud ang pangandoy sa mga taga-Pantukan nga naigo sa kalamidad. Ang ubang residente nagsulti nga kapila nakahigayon sila nagbalhin-balhin tungod kay maigo sila sa kalamidad hilabi na sa baha ug karon makapaminsar na sila sa husto tungod kay aduna na sila kaugalingong balay. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. Duha ka mga barangay sa Tagum ang gibisita sa City Health Office aron maghatod og serbisyo ngadto sa mga residente. Nakahigayon sab ang mga bata nga magpatuli og libre kay walay klase. Anyang report ni Peng Alinyo. Tungod kay bakasyon o walay klase, daghang mga bata gikan sa barangay Pandapan ug New Balamban ang libreng gitulik sa mga doktor sa City Health Office sa Tagum. Aduna pay gihatag nga medisina ngadto kanila nga kabahin sa programa sa lokal nga gobyerno sa Tagum sa pag-amping sa panglawas sa kabataan. Mismong ang tuli team sa CHO Tagum ang nanguna sa programa nga naghatag og libreng serbisyo gawas sa kabataan. Daghan sab nga senior citizen ang nakabenepisyo sa libreng check-up. Adunay libreng gupit gikan sa mga partners sa LGU ug eye check-up ug labaw sa tanan ang libreng antipara. Sa gym sa barangay gihimo ang health services. Nagpasalamat sab ang lokal nga pangagamhanan sa Tagum kang Congressman Oyo Uy kay naghatag kini og suporta aron masustener ang programa og padayon nga matagamtaman sa katawhan sa Tagum. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. Umo kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram, Newsline Philippines ug sa Twitter, Newsline Philippines. Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Masundan sa ninyo pinaagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!